Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Ang iyang mga tinun-an gigutom busa nangutlo silag mga uhay sa trigo ug nangukit niini. Sa pagkakita niini sa mga Pariseo, miingon sila kang Jesus, tan-awara supak sa atong balaod nga ang imong mga tinun-an maghimo niini sa adlawng igpapahulay. Si Jesus mitubag, wala ba di ay kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Miadto siya sa balay sa Dios ug mikaon siya ug ang iyang mga kauban sa pan nga gihalad ngadto sa Dios. Bisag supak sa balaod nga mangaon sila niadtong pan, kay ang mga pari man lamang ang gitugutan sa pagkaon niini. O wala ba di ay kamo makabasa sa balaod ni Moises nga sa matag adlawng igpapahulay ang mga pari sulod sa templo naglapas man sa balaod sa adlawng igpapahulay apan wala sila makasala? Sultihan ko kamo nga dinhi ani ay labaw pa kaysa templo. Kung kamo nakasabot pa lamang sa kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, dili ako gusto mga halad nga mananap kundili kaluoy, dili unta ninyo pakasad-on ang mga tao nga walay sala. Kay ang anak sa tao mao ang magbubuot sa angayng buhaton sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang Ginoo kusog kayong mulatid og balaod, kay ang Ginoo usaman ka God of order. Nya kining paghimog order sa atong kinabuhi aron dili magkagubot, kinahanglan gyud og balaod. Kamo naabay order ang inyong kinabuhi ron o disorder? Saman, order o disorder life? Maayo. Karon ang balaod nga gihimos Ginoo nga gisunod sa mga tao ni atong panahon ni Hesus, usahay masupak sa mga gasunod sa Ginoo sama sa mga apostoles. Karon sa Ebanghelyo gisupak nila ang lagda sa adlawng igpapahulay nga dili gyud mangaon, magpuasa, magampo, pero sila nangaon. Kining pagkaon kuan gihapon ni siya balaod gihapon, mao bitan ang duna gitay natural nga sana law sa atong lawas nga gutomon, kay gihatag sa nas Ginoo nga balaod para ta mabuhi. Gutomon gyud ta. Kinsa man ninyo dinhi ang di na gyud gutomon, tas ang kamot din aga ni kagutomon pasabot hapit na kamo ending, pero samtang healthy pa ta gutomon, kay preservation of life man ang gutom. Mudiman ba ang atong lawas, gitawag na siya og natural law of nature. Nya tanan nga balaod
nga makapapreserbar sa kinabuhi para sa Ginoo, labaw na siya sa bisan unsang balaod nga usahay tawgo nato og cultural law or kaning atong mga balaod sa civil law or unsay mga society nga gigovern ang maong balaod, mulabaw gyud ang natural law kanang makapreserve og life. No, na usahay ang law nga i-expand ang karsada og ang balaod nga dili putlon ang kahoy, usahay magkasumpaki ni. Hay may sundon, dili putlon ang kahoy bisan og i-expand ang karsada o putlon ang obstruction sa karsada. Hay may mag-unana. Ang kahoy diha na. Nya karon naibalaod nga mag road widening, road widening. Nya nana ang balaod ha nga ang kahoy dili putlon basta centennial tree. Unsa na basta dag kana bang guwang na ba kahoy. Nya karon pag implement sa balaod nga ni-expand ang karsada, nasud na mas karsada ang kadtong kahoy nga kanhi layo-layo ras karsada. Unsa maroy balaod nga sundon? Putlon o dili putlon? Ambot lang ninyo, ako kibaw. Basta na idaghang kahoy karon, nasud sa karsada nga gi-expand, wa putla. Nya na gani gyoy mga kinabuhi nga nakalas tungod ana kay nangabangga na dito ang mga motorista. Pero di lang yapon putlon kay naa lagi balaod. Nakaron kung atong gamiton ang pamaagi ni Kristo, ang iyang paagis paggamit sa balaod, it is always to preserve life. Kung putlon imong kahoy, matod pa nila, makaapektar na sa ecological system, sa atong ecosystem. Nya kung maguba ang ecosystem, mamiligro ang kinabuhi. Unay-una. Og di sad putlon ang kahoy, siging dagan tagpila na kalibo ang mag-agi diha nga motorista, doon nagay panahon nga dunay pipila nga mabangga diha na miligro sad ang kinabuhi. Okay. Hay may sundo nato ani pulos man ni makahatag og peligros kinabuhi. Sige. Ang kang Kristong pamaagi hain tong immediate danger. Katubang paglikay sa immediate danger, maotoy unahon. Kana bang gitawag nato bag unsay pinaka-emergency mo'y unahon. Nanglitan ang imong balay tuwa sa mga 50 metros gikan sa nasunugan, hay may imong pasiritas bumbiro ang kadtong 3 meters away from the fire or kadtong 50 meters away from the fire. Kamu ba mo katawa raman mo, di man mo kwenta sa dako munas ginhawa biyan akong paningkamot o kwenta dire. So katog yung immediate need. So ang ilang pasiritan kanang naadihang gapalibot anang kayo aron dili na siya mo expand. Kadtong gitawag na tog remote nga danger, ayaw tog unaha. Layo-layo pa man to. Karig yung immediate na karon between sa pagkaguba sa ecosystem nga mo epekto sa mga tao ug sa kana yung naigadagan nga motor nga nagduka nya nabangga ang kahoy nga ni Sods karsada, hay may immediate ana. Kadtong motor or sakyanan nga posibleng muduka gamay or mo side trip gamay kay na liubag og jutay monobila, maigo sa kahoy. Katoy atong sulbaron. Mo na nindot yung putlo ng kahoy nga ni Sods karsada. Ngayon kaunya pa dir ang ecosystem, sayon na kay nastanan. Napamandihay daghang lugar nga way kahoy. Tanumi og equivalent mga 100 to 300 ka mga kahoy
bugti atong dakong kahoy nga imong giputol immediately. Pagtanom sa atong mga kahoy nga gagmay nga doon na say possibility nga managko sa to sila pero dili na dool sa danger zone sa mga motorista. Kana ra gud, simple ra kayo. Pero unsa may gibuhat karon? Gipangguba kadtong mga kahoy nga layo sa karsada, gipamotol kay gihimong mga subdivisions. Ang naanos kilid sa karsada nga nisod sa karsada tagpila ka meters, wa noon putla. Katunong to layo nga di gyud makaigo, mao na giputol kay tukurag building. Nya di dito makaguba sa ecosystem. Makasapar di ay ang building nga mo'y muili sa kahoy. Mao na ningon si Kristo, mercy. I need mercy. Pasabot, kaluy iintaon ang imong isig katao. Di ka maluoy. Ang gusto sa Ginoo, kaluy iintaon ang imong isig katao sa iyang immediate nga panginahanglan. Gigutom gud na karon, karong orasa, karong taknaa, gigutom na ay bilaod nga niingon, pagpuasa mo, ay mo pangaon, karong adlawa. Pero kanang tawhana, nga gigutom karong adlawa, tulo na nakaadlaw nga way kaon, tulo na nakaadlaw nga nagpuasa, ikaw karon ra ka nisugod og puasa, pero porti nimong kaon atong niaging adlaw. Di ni mo kaluyan kining tawhanang gigutom karon sa adlaw nga tingpuasa nga tulo naman na kaadlaw or 5 kaadlaw nga wa nay klarong kaon. Mercy. Kana bang huna-hunaa? Para ko na makakita kag tawo nga misuyop. Nisuyop bagdrugas. Unsa may imong himuon dayon ikakita nimong nisuyop, kulata dayon. Dakpon dayon. Presohon na yun, kay gidili na, kay drugas na. Nya, nahibaw ka nga nung nisuyop siya. Ha? Hilingi ay mong tupad, nahibaw ka nga nung nisuyop. Ang una gyud tungod kay naay na maligya. Nya nga nahibaw sa ka nga nung naay na maligya. Kay dunay nang warta. Nahibaw sa kanganong nang warta sila. Kay naglisod ang kinabuhi. Kana ba magtuyok-tuyok man na? Ikaw niya pa din nganong nisuyok man sad to. Una, nailad. Nailad sa mga barkada nga niingon. Kuan na ni? Suyupan kay nindot kay imong feeling. Ikaduha, naay gitawag nato og kaning emotional issue or psychological issue. Frustrated sa kinabuhi, wa makafeel nga gihigugma siya. Nya kay wa man ka feel nga gihigugma siya, frustrated man, bisyo ta, aron lingaw ta. Malingaw-lingaw ba nangita intawag kalipay. Ana, ikaw kuno mo ibutang dito sa iyang lugar nga wa kay kalipay, wa ka ka-feel nga nabilong ka, di apag yung nagpalibot nimo mga mangingilad kayo, sige hagad nimo suyupan di ka kakasuyop. Ana, so mercy atong sabton. Ikaw niya pa din ala na prisohon, prisuha. Pero inig priso atimana mo nang ningon si Kristo, duawa ang mga binilanggo. Nya inig duaw ni mos binilanggo, kung gigutom pakana, kung giuhaw paimna, kung way sapot bistihi, kung nagmasakiton patambali. Nya kung namatay ilubong. Bury the dead. Mao maguna. Mao nang gitawag og mercy, kaluoy. Tan-awa o sa unsa ang aspeto nga maluoy ta sa usa ka tawo. Una nato i-implement ang balaod aron ang balaod mahimong tigpagaan sa atong kinabuhi, muhatag og order. Kay kana man kung atong kinabuhi kun ma-put in order na siya, ang naggaan.
Pero gud ana mga sakyanan, tanawan ng sakyanan nga dili ma-overhaul, na disorder na ang mga pisa, mga parts, di ba mag-aginod murag yo gabaguod sa kinabuhi. Pero i-overhaul na, lain na kay dinaganan. I-overhaul dayon, gastuan dayon, mahanay na ang tanang mga pisa, malimpyo na, inigdagan ka, mura magbranyo. Kanang imong bana, gabaguod na, dinagan ihapit mo hikap nimo. Unsa may hinungdan? Kinahanglan i-overhaul. Basig i-overhaul ang inyong relasyon, ang inyong pagtinagdanay. O kaha, i-overhaul nimo imong lawas isip asawa nga, wala kay hapit ligo sad. Unang di na sad ganahan mo hikap. So, imong batasan, nanindot. imong lawas, nanindot. Ana, o kaha ang imong pagtratar niya, ang inyong companionship. Basig di na sa kamudungan kay niya kaon, ana, di na mo maghinungitay. Ana ba? Di na nimo siya lutuan siyang mga paboritong pagkaon. Nga ikaw ra gyud makaluto ana. Kay human ninyo kaon, magkaon-kaon na sad mo. Ana ba? Mga loving touch. I-overhaul, ibalik, ihatag nga to niya unsay gikinahanglan aron dili mo musangko sa kamatayon. Mo na ingos Kristo, magsige mog offer nako, pero wa na mo'y maayong relasyon, di na ta magsilbi ana. Muna diri sa atong unang pagbasa, gihatag sa Ginoo ang pamaagi unsaon aron maluwas ang kaulipnan, makalingkawas sa kaulipnan sa pagdaog-daog ang mga Israelita. Unsa may iyang gibuhat, mupatay siya. Ang Ginoo ba? Mupatay aron mopalingkawas sa mga nag-antos. Nganong mupatay man ang Ginoo para mabuhi ang mga taga-Israelita? Patyon man niya ang katong mga panganay nga anak, sa lalaki nga anak o sa laki nga anak sa hayop. Ang Ginoo ra ginasayod the necessity to do it, pero for sure out of mercy. Kay ang kaluy-an manggos Ginoo kanig yung gidaog-daog, iya ginang tagaag immediate action nga mo rescue si ana, bahala nagdunay collateral damage. Parihara ko na sa uban natong mga pamaagi dinhi, ang i-rescue sa mga pulis, unsa man ang victim o ang culprit. Awa mo kasabot unsan ang culprit, ang ang kriminal ba? O kisa may unahog rescue sa mga pulis, ang biktima o ang kriminal? Ang biktima. Karon kay ni aliman ang kriminal nga nagbiktima sa maong luwasonon sa kaning mga pulis, birahan. Gitawag nag collateral damage, kay wa pa lang unta ka mo ali, imo pa lang untang giintrigar kaning among i-rescue, adi gyud unta mo ma-damage. Mao to si Pharaoh, gisigihag hangyo sa Ginoo. Kapito gyud gasigig balik-balik ang Ginoo og hangyo nga pagawasa lagi ning mga Israelita. Niingon man ang hari, makagawas mo dinhi kung patay na mo. Ingos Moses, sige, gamiton ko ng word nga patay. Maom ka na'y gusto nimo, so doon nagyoy mamatay aron mi makagawas. Og ang namatay, apil ang anak sa hari, ang iyang kamagwang ang anak, gigamit sa Ginoo ang kabuang sa tao para ibalik nato aron lang ma-rescue ang nabiktima sa atong kabuang. Mo na bantay-bantay mo kamong gasigi o kanaganing oppress diha sa inyong isig katao, sige mog daog-daog, maora ba to'y tabangon dayos Ginoo, basig mahimo kang collateral damage. Ano itong bantayan? So, lingian na imong tupad. Ing na andam kong mamatay para ka maluwas. Sige, ing na. Ing na ba?